Ang daang kasabutan, Genesis chapter 6. Ni atong panahon na daghan na ang mga tawo sa kalibutan ug maanyag ang ilang mga anak nga babaye. Nakita kini sa pipila ka langitnong mga pinuhat ug gipangasawa nila ang ilang nagustuhan. Unya ang Ginoo miingon, dili ko tugutan ang tawo nga mabuhi hangtod sa kahangturan, kay tawo lamang siya. Sukad karon, kutob ra gayod sa 120 katuig ang ilang kinabuhi. Niadtong mga adlaw o bisan pagani sa misunod nga panahon, dihay mga higante sa kalibutan. Sila mga anak sa mga babaye nga sama nato ug sa mga langitnong binuhat. Sila mao ang mga bayani ug mga bantugang tawo sa karaang panahon. Unya, nakita sa Ginoo nga hilabihan kadaotan sa mga tawo sa kalibutan ug kanunay lamang ngilad ang ilang gihuna-huna. Nagbasol siya nga gibuhat niya ang tawo diha sa kalibutan ug nakapasubo kini kaniya. Busa miingon siya, laglagon ko ang tanang tawo nga akong gibuhat. Laglagon ko usab ang tanang mananap ug mga langgam kay nagbasol ako nga gibuhat ko sila. Apan gikahimut-an sa Ginoo si Noe. Mao kini ang sugilanon mahitungod ni Noe nga usa ka matarong nga tawo. Siya lamang ang gikahimut-an sa Dios niadtong panahon kay nagmatinumanon man siya sa Dios. Aduna siya tulo ka anak, si Sem, si Ham, o si Japet. Apan ang katawhan daotan at tubangan sa Dios ug ang kalibutan na puno sa ilang pagkadaotan. Gitan-aw sa Dios ang kalibutan ug nakita niya nga ngilad kini kay daotan man kaayo ang binuhatan sa mga tawo. Unya ang Dios miingon kang Noe, nakahukom ako sa paglaglag sa tanang tawo. Uuhon ko sila sa hingpit kay ila mang gipadangsang sa kalibutan ang ilang daotang mga buhat. Busa paghimog arka gikan sa kahoy nga goper. Buhati kining mga lawak ug buliti ug aspalto ang sulod ug ang gawas niini. Ang gitas-on niini 133 ka metros, 22 ka metros ang gilapdon ug 13 ka metros ang kahabogon. Buhatig atop ang arka ug palabwa kini og 44 ka sentimetros ibabaw sa mga bungbong niini. Himua ang arka nga tulo ka andana ug buhatig pultahan sa kilid niini. Palunupan ko ang kalibutan aron pagpuo sa tanang binuhat. Ang tanang mga anaa ibabaw sa yuta mga matay. Apan magbuhat ako kasabutan tali kanimo o kanako. Sakay sa arka uban sa imong asawa o mga anak o sa ilang mga asawa. Pagdalag laki o babae sa tanang matang sa mga mananap o sa matang sa mga langgam aron dili sila mapuno. Pagdala usab sa tanang matang sa pagkaon o kapigi kini aron inyong makaon o makaon usab sa mga mananap. Gituman ni Noe kining tanan sumala sa gisugo sa Dios kaniya.